picture nato rong gabi naa sa inyong programa kung inyo nang kitanaw naguluhan dili kaduha-duhaan ang Biblia. Mao gina siya actually ang pinakatumong sa atong seminar. Ang pagpasabot sa mga tao nga ug do na may angay natong dangpan aron makasalig ta tungod kay siguro ang iyang gipadayag wa nay lain. Dili tagna-tagna sa mga manalagna nga manghihimalad. Dili tagna-tagna sa mga tao nga mupunit sa crystal ball aron tan-aw ng imong kaugmaon. Dili ka ng mga taong nagduwa sa Ouija board nga musulti nimo ug unsay mahitabo og madamlag. Dili ka ng mga tao nga nagtan-aw sa mga kabituonan ug moingon pagsulti ang imong kapalaran ana gibasi diha. Ang tinuod gyud natong kasaligan ang Biblia. Dili kini kaduha-duhaan. Kung dunay uban ninyong nakatambong sa atong seminar sa milabay nga duha ka Revelation seminar sa 2011 o sa 2012. Nahinomdo mo nga may gipasantop ta nga nakapaukay baya pod sa mga tao sa kalibutan, tingali kita dili wa kaita maapektuhi diri. Apan ang mga tao nga nagtan-aw sa internet, nagtan-aw sa telebisyon, nagtan-aw sa mga newspapers o magazines, naapektahan. Tungod kay sa milabay nga kapin sa 5 ka tuig, dunay kagubot, kalabot sa balita nga matapos ang kalibutan sa Disyembre 21, 2012. Wow! Karon, Pastor, Oktubre 8 naman, 2013. History na ning atong gisgutan. Pero sawa pa maabot ang Disyembre 21, 2012, 2012. Naukay ang kalibutan. Ngano man na? Kay dunay tagna nga mi kanap sa mga pamantalaan. Diin man na gikan. Gikan kini sa ginganlan nato og mga Mayans. Ang mga Mayans, mga Indian nga tribo kana nga dito magpuyo sa Central America. Ang Central America, mga lugar nga naglangkob sa Mexico, sa Guatemala, sa Honduras, sa El Salvador, sa Costa Rica, sa Nicaragua, kanang mga lugar nalangkob na sa gingalan og tribo sa mga Mayan, mga Indian sa Central America. Kini nga maong tribo, nabantog ni sila sa mga katuigan 300 to 900 AD. Sa ato pa, dugay ng panahon. Apan sa panahon nga mihari sila sa Central America, nailhan kayo sila sa ilang pagkalantip sa pangisip ug pagkabright, hasta ang ilang mga engineering. Kay kiniman mo'y karaan kaayo nga tribo nga ang ilang building mga murag moderno nga architecture. Kining ilang gihimo nga Mayan Temple. Naaman ni gingalan nila og duna dinhi ang gingalan og ang mga sophisticated kayni nga mga structure, mura pod og architectural gyud ang ilang pagkabuhat ni ining maong mga structure. Usapod sa kontribusyon sa mga Mayan, nakahimo sila kalendaryo nga ang gidugayon sa mga katuigan nga giihap miag 5,126 katuig. Ang konklusyon sa ilang kalendaryo mao nang Disyembre 21, 2012. Kibali, naghimo sila kalendaryo nga ang gituon sa kalendaryo 5,126 katuig. Ang tumoy ni ini ang tuig 2012, Disyembre 21. Sa ato pa 12, 21, 12. Mao na ang nahimong tumoy sa ilang kalendaryo. Unya, gitun-an po ni sa mga scientist. Ingon pa nila, accurate man kaayo, natunong mangyod ang pagsaysay sa mga Mayans. Nga ni ana kunong Disyembre 21, 2012, muli niya
ang buwan ug ang adlaw sa tunga-tunga sa atong galaxy. Ang galaxy diin ang kalibutan na hiapil. Abi ninyo kung sa nga galaxy ang naapila nato, ang gingalan og Milky Way galaxy. Iniglaray kuno ni anang Milky Way galaxy nga ma-street na siya sa tunga. Ang bulan ug ang adlaw ma-street sa tunga sa atong galaxy sa Disyembre 21, 2012, mao kuno na ang pagkatapos sa kalibutan. Munay huna-huna sa uban. Gisubay na sa mga astronomers. Pagsubay sa mga astronomers, nakit-an magyud po nila sa ilang pagtuon sa mga kalihukan sa kabituunan, makita man po nila nga mutunong maginsab nga muli niya ang adlaw ug ang bulan sa tunga-tunga sa galaxy. Busa ingon sila, uy, pasig mao na ginay katapusan sa kalibutan. Tan-aw ra nang ka-complicated sa kalendaryo nga ilang gihimo. 5,126 years ang unod anang kalendaryoha. Gikwenta nila sa dagan sa mga bituon ug sa mga planeta. Muna nga daghan ang nalisang. Abi ninyo unsay nahimong resulta ni ani? Gihimo anig salida sa Hollywood. Kay naa na may mga libro nga nahasulat, naa na may mga article nga nabutang sa internet. Ilang gibisita ang karaan nga site sa Mayan Empire dito Central America. Makita nila nga moderno gyud tuod ang mga structure. Wala pa may mga bulldozer, wala pa may mga heavy equipments nga makinaryas ni atong panahona, pero ang ilang structural design hilabihan ka moderno para ni atong ilang panahon. Karaan pa manis mga pyramid sa Egypt. Imagine ka, karaan pa sa pyramid sa Egypt. Ang giingon nila sa mga Mayans nga ang magnetic butan muliso. Ibaw mo kung sa'y buti pasabot anang muliso ang magnetic field. Ang higop sa gravity sa atong yuta mubaylo pagka Disyembre 21, 2012. Nakuyaw man na. Kaya og mubaylo na kuno ang higop sa gravity, ang magnetic pole, ang north ug ang south mubaylo. Mapaphana kuno ang mga tao sa yuta. Grabe nga, bana-bana. Muna mga igsoon nga, sometime ni ato mga tuig 2004-2005, ang Hollywood may produce sa usa ka pelikula nga usas pinakamahal nga production sa kasaysayan sa pamihimog mga salida sa Hollywood. Ginganlan nila ang maong salida og 2012, we were warned. 2012, napasidan-an na ta. $260 million ang gigastos Hollywood para anang pelikulaha. Gipangita na nako diri sa atong lokal nga mga store sa DVD, wa ko kita. Nag-ingon ko sa akong higala nga padalihin ko no ninyo ani. Wa pasad sila nagpadala. Akong gihuwat kay siya ron naman pong dako agasto ng pelikulaha. Kay ang ilang mga camera trick gipakita ginila og unsay mahitabo sa kalibutan sumala sa handuraw sa mga direktor o sa mga producers. Unsay mahitabo sa kalibutan ni anang Disyembre 21, 2012. Ang kalibutan kuno uyugon sa dako kaing linog nga kanang maong linog mulamoy og mga syudad. Siya nang kaana. Abi ninyo, kanang pelikulaha hilabihan gyud ka-attractive. We were warned 2012. Kay sa iyang una pa lang nga 3 ka buwan sa pagsalida, nabawi na nila ang gasto. Sa pagkakaroon kapina sa 2 billion ang nasapi sa mga directors ining salidaha. Pirti gid ay kawil nun. So gingalan nila diri sa ilang advertisement ang 2012 mao ang tuig sa katapusan. Ang pagguba sa kalibutan, unya ang kalibutan nga maguba, mabanhaw rasab. Pertisab muna nga kisa may ikagmutan aw anang pelikula ha na ilang planet forecast ug ang tinuod lang mga igsoon dito sa Amerika.
Dili man di kay kita ra diri sa Pilipinas ang mga taong matuo-tuohon. Basta mga Amerikano. Sa wala pa ng pitsaha sa Disyembre 21 sa 2012, naabaya po yung mga Amerikano nga nagpinalitay og daghang stock sa mga mall. Ang balay gipangpuno nila sa supply. Kay ingon pa nila mutapos naman lang kalibutan, sigurado nga naa na tayo stock sa balay. Wa naman galing tayo mapalit, at least doon na tayo supply daan. Tan-awa ra ning pipila ka mga articles. Unsa may mahitabo kanimo ni Adri ha? Ako mong basahan. Nagani sila'y timetable ang ubang internet. Ug mo-open ka sa internet before ang December 2012. Naay ubang internet nga naa sila'y timetable nga nag-ihap pila na lang kaadlaw ay pa mo abot ang ginganlan nilang countdown. Nag-ihap na lang sila. Sige po nag-tiktak, tiktak, tiktak, tiktak kay nag-anam o kaminos kay gihuwat yun nila ang alas 12 sa gabi sa Disyembre 21, 2012. Tanawaran ng usa ka article sa newspaper ni. Ang kalibutan matapos ba sa 2012? Linibo ka mga tao ang nangandam alang sa apocalypse nga ilang gilauman nga mahitabo. Niya gibasa. Duha ka tuig ang bay si Pat 51 ang edad. Trabahante sa oil company dito sa France. Gipamaligya niya ang iyang mga butang. Kining tawhana tinahod og ligdong nga tao. Unya wa na siya mupadayon sa natural nga dagan sa panginabuhi kay matod pa niya matapos naman day ang kalibutan sa 2012. Ang mga Dutch, ibaw mo kinsa ng mga Dutch, ang mga taong tuan nagpuyo sa Netherlands. Ang ilang kapital ang Amsterdam. Ang Netherlands alang sa inyong kasayuran, gwapo kayo nga lugar. Apan ang Netherlands na ilhan nga labing ubos nga nasod dito sa Europe. Labing ubos dili sa ranggo, kundi labing ubos bitaw sa sea level. Ug muduaw mo Netherlands, makita ninyo nga nihit kaayo ang karsada dito, kadaghanan dito suba. Ang ilang mga balay, ilang gitukod sa daplin sa mga suba. Thank you. Ug ang ilang mga taxi, mga baruto. Ang ilang mga mall, mudunggo ka sa daplin, ayha ka kapamalingki. Nabalaka sila ang mga Dutch nga og mahitabo gining katapusan sa kalibutan sa 2012, matabunan gyud sila sa tubig. Busa nangandam po sila muna nga article. Mabasa ni muna Press TV ni apay ABC News ni atong Septembre 24, 2009. Nag-ingon nga kadto kunong salida nga 2012 end of the world prediction, ilang gi-explore kung unsa gyoy posibilidad sa kamatuoran. Ug nakita nila nga linibo baya pud ang mga tao nga mituo nga matapos gyud ang kalibutan sa 2012. Ilang gi-review pag-usab, tan-awa nila, ingon sila, mao na ang pitsa. Disyembre 21, 2012 sa ato pa 12-21-12. Nga ang ancient Mayan long count calendar gimarkahan nila nga matapos ang ilang kalendaryo nga 5,126 katuig, unya moabot sa zero, ug pag-abot ni ini sa zero sa Disyembre 21, 2012, mahuman ang kalibutan, mga tunaw ang mga tao. But giunsa na nila pagbana-bana ngano na nituom pud sila daghan. Apan nasayra nato higala ang nahitabo ning labay ang Disyembre 21. Tinuod nakita sa astronomers, naglinya ang buwan ug ang adlaw sa tunga sa Milky Way. Tinuod yun siyang nahitabo. Pero normal man ang tugaok sa mga manok sa pagkabuntag sa iyo. Normal man ang ilang mga programa sa telebisyon. Ang modern astronomy nag-confirm nga mao ginay mahitabo ang adlaw ug ang buwan mo-align diha sa center sa Milky Way for the first time in 26 years. Sayo nang kaana.
na-confirm, pero nabuntagan nga way nahitabo. Apan ang pangutana, bisan pag way nahitabo, dili na lang bata mo tuo nga may mga katalagman nga umalabot? Unsa may gisultis Biblia? Sa biblical nga standpoint, ang Apocalypse nagtagna nga ang mahitabo, ato naman yung gi-enumerate kagabi grabe man ang mga hitabo karon. 20 kapin kailhanan, makita nimo sa Mateo 24. Gipanghisgutan sa Biblia ang tinuod nga mga panghitabo sa atong panahon. Ang mga Kristohano naglantaw sa pinadayag ang katapusang basahon sa Biblia nga nasulat sa mga katuigan 90 paingon sa 90 city panahon ni Juan nga tinun-an ni Hesus og naghatag kini kanatong detalye sa katapusan sa kalibutan. Sa ato pa ang mga tao ari gihapon dangop sa Biblia sa tinuod nga mga panghitabo. Karong gabi na ang atong pagtuon pinasay gyud ni. Dili na ta anang 2012 kay history naman na. Reviewhon lang nato og unsay gisultis Biblia. Ang ubang tao moingon nga samok-samok man ang basaan ng pinadayag. Di ta kasabot. Nalipay ko kaayro ang gabi kay ang uban nga nasayo dinhi pag-ari pagkadawat nila sa Bible, ilan ang giablihan po ng ilang Bible nga nadawat. Nya ilang gibasa ang katapusang basahon sa pinadayag. Apan kung imo ra gina siyang basahon karon, bisag karon ka mutamod ana, basahon sa pinadayag. Madugay maglagot na lang kay imo na lang ibutang sa daplin. Kay mo ingon maka nga grabe sa ning istoryaha oy. Naay babaeng bigaon nga nagpainom sa binos iyang kaulag, nga kanang bayhana nga bigaon nagsakay sa mananap nga murag leopardo nga pitoy ulo unya na po sungay nya puwa ang kulot. Na ay mananap diha nga dragon nga pito ka ulo na po kabuk sungay, pirmi man ang gibalik-balik ng pito ka ulo na po kasungay. May skutan tam na sa di pa mahuman atong seminar. Ang uban makaingon nga unsa man ang giingon diha na ay kabayo nga puti, unya ang nagsakay na ay daang pana na apoy purong-purong ang iyang ulo, unya bidaog siya sa gubat. Unsa man ang kabayo nga puwa nga ang nagsakay nagdag espada, unya gipamatay niya mga tao. Unsa man ang kabayo nga ito nga ang nagsakay nagdag timbangan. Usahay makabasa ta ana sa Biblia, ibutang ta na lang. Mura man tag nagbasa ini sa comics, higala naapoy mga maayong balita diha sa mamahitungod aning babaeng putli. Babaeng nagbistig puti, may purong-purong nga 12 ka buok, unya nagtunob siya sa bulawan. Simbolo sa tinuod nga panon sa Dios dinisyuta. Naapo diha ang dako gyud kayong bida sa pinadayag. Ang kordero sa Dios, ang nating karniro nga mikuha sa sala sa kalibutan nga nasayra na nato ang kahulugan ni anang karniroha. Si Ginoong Hesus ang atong manluluwas nga gilansang dito sa Kalbaryo sa cross. Maunay kahulugan sa nating kordero nga gipatay aron maluwas ang sala sa ang katawhan sa iyang mga sala. Ang basahon sa pinadayag dili ni lisod sabton. In fact, sayon kaayo sabton kay ang iyahang suhito usaraman sa kinatibuk-an. Ang gipadayag niya mao si Jesucristo. Apan sa laing bahin gipadayag sab niya ang Antikristo. Ang kalaban sa ato pa ug sa salida pa ni kay salida man lagi ang nahitabo sa Great Controversy. Ang pinadayag kaagi manas kinadak ang away sa tibuok universo. Ang away taliwala sa Dios ug sa yawa. Ang away taliwala ni Kristo ug sa Antikristo, ang away sa bida ug sa kontrabida, nga ang iyang interes, ang ilang interes ikaw ug ako. Muna nakanindot sa aton drama sa pinadayag. Kay kita di ay tanan, may labo ta inin dramaha. Kay ang giilugan di ay sa bida ug sa kontrabida, nga nakapahimong gwapo sa drama, ikaw mag-ako. Sayo nang kaana, gihigug makas bida. Apan giilog kas kontrabida.
Mangitag paagi ang bida nga mabalik ka, makuha kaniya apan sa process sa paghimo ni ana kulatado in taon ang bida, sayo nang kang ang bida naabot gyud sa punto nga gilansang gyud siya sa krus ug namatay. Abis kontrabida pildi na ang bida. Kay muluwas siya sa iyang gihigugma nga ikaw ug ako, apan namatay siya sa krus, huna-huna sa kontrabida, pildi na. Wa siya kahibaw nga ang salida, ingon ana gyud. Ang bida, magpapildi-pildi. Pero nakadaog yun si Ginoong Hesus. Ang kordero midaog. Si Kristo midaog ang Antikristo. Ang gisultis Biblia sa pinadayag, bulahan, ibaw mo kung siya pulong bulahan, napuno sa panalangin. Sa ato pa, madawat nimo ang kabulahanan kung ang panalangin nagikan sa Dios, kung muunsa ka. Bulahan, basahan ninyo kusog, uban ako. Bulahan ang tao nga ngadtos kapunungan magbasa sa mga pulong sa propesya. Gawas magbasa unsa pa? Ug bulahan ang mga magpatalinghog ug magtuman sa nahisulat niini kay ang panahon haduol na. Maunay hinungdan nga di magsilbig di ta motuon sa pinadayag. Kay ang kabulahanan naas pagbasa, naas pagpatalinghog ug naa sa pagtuman sa nahisulat. Munay tumong nato ron. Munay tumong nato ni ining atong seminar. Sa nahisgutan kun review sa pipila ka mga punto nga importante. Ang basahon sa pinadayag dunay 22 ka kapitulo ug dunay total nga 404 ka mga bersikulo. 279 ni ana kinutlo sa ubang basahon sa Biblia, samas daang tugon, samas Henesis, sa Isaias, sa Salmo, sa Ezekiel. Sa ato pa, in short, ang pinadayag murag sumada summary sa kinatibuk-an sa Biblia. O gusto day ka mo basa sa kinatibuk-an sa Biblia, adto ka paingon sa summary, makuha gihapon nimong kamatuoran. Muna nga di mo kalikay sa atong pagseminar dinhi, mutabok kita sa ubang teksto nga naman ang pinadayag gikan sa ubang teksto. Ang usas kaluhan niya nga libro sa daang tugon ang basahon ni Daniel. Kini si Daniel God ug si Juan po pareha ni sila kaagi. Mga batanon kini sila sa pagtawag kanila sa Ginoo. Si Daniel batanon sa dihang gibihag sa mga Babylonians ang Jerusalem. 16 iyang edad. Gida siya ingon nga usa ka bihag ngadto sa Babylonia ug gipaeskwela ni Nabucodonosor aron mahimong iskalar kay gianda man siya ni Nabucodonosor nga mahimong usa ka diplomat. Mga kay naghuna-huna manggutos Nabucodonosor nga mutubo gyud ang empire sa Babylonia. Mudako bitaw mo hari sa kalibutan busa. Nagbansay siya mga batanon nga himuon niyang mga ambasador, mga konsul, apilanas Daniel. Si Juan sad batanon pasad siya kayo sa dihang gitawag siya aron mahimong sumusunod ni Hesus. Gibautismuhan siya ni Juan Bautista. Apan kini silang duha nangatiguang na lang. Nakita nila ang mga panghitabo, nakadawat silang mga pananaon gikan sa Dios ug ila kining gisuwat. Ang Daniel ug ang pinadayag sumala pa sa sinultihan sa uban nga mga magwawali theologians. Kini kunong Daniel ug pinadayag mura kununig ang duha ka site sa taas nga baril sa pusil. Ibaw mo ang pusil na amanay duha ka site. Ang duol sa imong mata kining ingon ini musiwil. Ang layo-layo ang tuas tumoy sa baril, tumoy bitaw sa baril ana. Naay murag nag-V. O gusto kang mapunting ang imong ig-unon, imong anaon sa imong mata, ipatunga nimo ning diri, duol sa imong mata, itunong nimo ni anang tumoy nga nag-V.
Unya ipatungtong nimo ang imong pusilonon, maigo gyud ang imong pusilonon kun ingonana matod pas ubang magwawali kung ingon ni ana ang paggagamit mo sa Daniel o sa pinadayag, masabtan gini mo ang panghitabo sa katapusan sa kalibutan. Kay mura man silang duha nagsuplemento sa pagtugaan kanato og unsay mahitabo sa panahon sa katapusan. Munay atong tahas karon, atong tun-an kining duha ka buok basahon. Unsaon manato paghubad o pagsabot ang mga simbolo sa tagna sa Biblia? Kay ang Daniel, daghan man po nagsimbolo. Ang pinadayag, daghan po simbolo. Ang pangutana, unsaon man nato paghubad o pagsabot ang mga simbolo sa tagna sa Biblia? Simple. Dunay duha ka prinsipyo sa pagsabot sa Biblia. Inyo gining dumdumon kay og mobasa mog Biblia, mao ni liabi aron mo makasabot bisan pagsimbolo ang inyong basahon. Number 1, ang Biblia, atong basahon pagkusog. Ang Biblia mismo maoy mohubad sa iyang kaugalingon. Sa ato pa, og makabasa kag pasahe sa Biblia, unya maglibog ka, ang eksplanasyon ana naara pod sa suod sa Biblia. Kaya ang Biblia may makahubad sa iyang kaugalingon. Rule number 1 kana. Ang rule number 2, itande, kusmga natog basa, itandi pag-ayo ang eskritura ngadto sa laing eskritura. Sumala sa Isaias 28:9 og 10. Unsa may buti pasabot ana? Ang usa ka teksto itandi nimo sa ubang teksto. Munay giingon sa Isaias 28. Mo pick up ka diri, mo pick up sa kadiri. Gikuha nimo ang gisulti ni Moises, nakuha po nimo ang gisulti ni David, nakuha po nimo ang gisulti ni Isaias, nakuha nimo ang gisulti ni Ezekiel, nakuha nimo ang gisulti ni Mateo, nakuha nimo ang gisulti ni Pablo, nakita nimo ang kinatibuk-an sa pagtulunan. Nganuman, kay usa ka author gisuportahan sa pinulungan sa laing author nan ang pagtulunan sa kinatibuk-an na hulagway. Kay ang buti ni pasabot, ayaw yun pag-interpret sa Biblia nga malibog kadayog unsay imong mabasahan mo. Basa ka lang. Unya mo pilit ka anang teksto ha. Mo yung ka nga, makalibog man eh. Unsa naman eh. Pananglitan, tagal tamog sample ha. Kung mo basa ka, unya isumpay-sumpay ni mo nga dili mamao, matulibagbag na pod ang kahulugan sa Biblia. Pananglitan. Sa Mateo, dunay pinulungan nga nag-ingon si Ginoong Hesus. Og si Judas, anana sa Lucas na. Si Lucas nagsuwat sa basahon sa Lucas, nagsuwat po siya sa basahon sa buhat. Gisuwat ni Lucas ang pulong nga nag-ingon, og si Judas mibitay sa iyang kaugalingon og naghikog. Nga gisuwat ni naana sa Lucas, gisuwat na ni Lucas po. Og si Judas mibitay sa iyang kaugalingon og naghikog. Dito sa Mateo, dunay pinulungan si Ginoong Hesus nga nag-ingon, umadto kamo og buhatan ninyo ang ingon. Ug imo nang sumpayon kanang duha ka teksto, delikado na. Ngano man, ang usa ka teksto nag-ingon, si Judas nagbitay sa iyang kaugalingon naghikog. Mo pick up og kaglaing teksto og imong isumpay kay ang giingon sa teksto, umadto ka og buhata ang ingon. Sa ato pa magkuha po kag pisi. Magbigti po ka. Ang punto mao ni, basaha sa ang kinatibuk-an sa istorya, tan-awa og maurabang istoryaha. Kay diri sa kang Lucas, gisaysay niya ang kaagi sa pagkahasol sa tanlag ni Judas. Nganong iyang giluiban ang Ginoo? Unya sa nakita na niya nga ang Ginoo nga iya untang hinigugma, giluiban naman, unya gibaligya lang niya 30 ka buok sinsiyo. Nagbasol siya, nahasol ang iyang tanlag, ug ang Biblia nag-ingon nga naghikog siya. Nabitay niya iyang kaugalingon, naghikog siya. Apan kiring usa ka istorya, nagsaysay si Ginoong Hesus og sambingay mahitungod sa maayong Samaritanhon. Katong tao bitaw nga
na ay gibunog kay natulis dihas daplis dalan, unya nabiyaan lang kay gikuha ang iyang mga kabtangan, gibunog, nagkadungo, hapit mamatay. Naagihan sa sasirduti, gilabyan lang. Naagihan sa parisiyo, gilabyan ra gihapon. Kay mahadlok silang mo apil-apil kay unya oroy dakong kaso na. Dili. Apa naagihan sa maayong Samaritanhon, iyang gikarga, gihaplasan og mga lana ang iyang samad, gidangad to sa tambalanan, gipahigda gabi, gibayran pag yun ang tambalanan, o giingnan nga, kuwang pa ni akong bayad, balikon ko rani, galma laning masakiton. Human ana, niingon ang Ginoong Hesus, umadto ka mo og bumuhat sa ingon. Sa to pa, lain-lain ang istorya, dili pwedeng magpataka kalagsumpay sa mga teksto. Importante kayo nga ang imong sinumpayan natunong ang istorya. Maunay paagi sa pagsubay sa Biblia. Apan, karon ang atong tahas, arita sa kamatuoran, nganong niingon ang atong topiko, dili kaduha-duhaan ang Biblia. Usa ka panahon ni ana, may usa ka hari. Kadungog naman mo ang istorya, kinaraan man ang sultiha. May usa ka hari, may iro siya nga puti, pamati. Sa mga katiguangan man ang maglingaw sa mga anak aron makatug ang mga bata. Apan kining istorya di ni tumo-tumo. Nahitabo ni mga 2,600 anyos na ang milabay. Kay nahitabo man ni atong katuigan 606 BC. Ang hari sa Babylonia, bag-o niyang nalupig ang Jerusalem. Ang katapusang hari si Jehoiakim, nabihag niya, iyang gipunggutan sa ulo, unya nasakop sa Babylonia ang Jerusalem ug ang mga Hudiyo gihimo niyang mga ulipon. Apil katong binihag nga upat ka batan-on. Si Daniel, si Hananaya, si Misael ug si Asaraya. Munay ngalan sa upat ka managhigala nga mga Hudiyo nga nabihag sa Babylonia. Apan pag-abot na nila sa Babylonia, wa man sila prisuha. Gipa-eskwela man sila ni Hari Nabucodonosor sa University of Babylon. Dito sila sa international studies. Giandam kay mga bright man. Unya, giilisdan lang ni Nabucodonosor ang ilang ngalan. Si Daniel, ginganlan niya Belteshazzar. Si Hananaya, si Misael, o si Asaraya, ginganlan niya Shadrach, Meshach, Abednego. Iyang gibalhin ang ngalan nga mga Hudiyo, paingon sa ngalan nga Babylonians, kay nahibaw siya nga kanang dalan nga Daniel, kanang dalan nga Asaraya, kanang dalan nga Misael, pulos na dunay reference sa Dios sa mga Hudiyo. Kay ang Yah ug ang Il, Yahovah, Yahweh, Misael, Elohim, pulos na mga Hebrohanon nga ngalan sa Dios sa mga Hudiyo. Wad-o niya ang huna-huna nining mga batanuna sa ilang Diyos sa mga Hudiyo. Busa, giilisda niya sa ngalang Shadrach, Meshach, Abednego, Belteshazzar. Kayang ilang Diyos si Marduk o si Mesik. Munang ang ilang ngalan, gipanghimo niyang Babylonian. Unya, kanang haria, usa ka gabi ini ana natug si Nabucodonosor. Hayahay nga katug, unsa man nga nagdamgo man siya. Nabangon siya. Sumala sa Biblia, gini Babylonia ni. Hulagway ra ni sa artist. Pero ang Babylonia og sa ato paning panahon karon, mura ni siya og Amerika. Mo man ni sentro sa universo ni atong panahona. 606 BC. Pagkalupig niya sa Jerusalem ug sa ubang mga nasod sa iyang palibot. Samtang natug si Nabucodonosor, nagdamgo siya agdamgo. Daniel 2:26 hangtod sa 28, gipakitaan siya agdamgo nga wa siya kasabot. Kay nakita niya ang usa ka panaw nga langit nun. Apan ang iyag yung damgo nagpakita higala
sa usa ka talan-awon nga dili lamang kalabot sa iyang panahon. Nag-apil kini sa mga kapanahonan human sa iyang paghari. Sa ato pa, ang kaugmaon sa kalibutan gipakita kaniya. Salamat kaayo kay mao ni ang nakita gyud ni Daniel sa iyang damgo. Ingon panigit sa Matthew 24:15. Tungod ni inig kakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel, sa iyang gisgutang malaglagong pasipala nga magatindog sulog sa dapit nga balaan, pasabta ni ini ang magbasa. Tan-aw ra ang pinulungana. Kung imo nang basahon, kinsa man ang malaglagon nga mopasipala nga magtindog sulod sa dapit nga balaan, simbolikan hon kay na nga pinulungan. Munang ingon siya, pasabta ni ini ang magbasa. Sa ato pa, ug basahon na nimong wa kakasabot ug unsa na kinsa na naaday gahom nga mulaglag ug mopasipala unya mutindog sa dapit nga balaan. Sa ato pa, naaday gahom relihiyoso nga mutindog ingon nga pangulong relihiyoso diha sa dapit nga balaan. Sa ato pa, simbahan mo barog ingon nga pangulo iyon, pero ang iyahang buhaton pagpasipala sa kamatuuran. Ato man ang ma-identify, ikatulo pa mang gabi iron sa atong tulok simanang katiguman. Along the course sa atong pagtuon, maabot mato ni kinsaning nagpasipala. Apan ang pasidaan ni Ginoong Sus tinuod. Makabasa na gani mo sa gisuat ni Daniel, unya makita ninyo nga ang iyang gisgutan, nagakahitabo na, bantay mo kay hapit na ang katapusan sa panahon. Ang Daniel sama sa akong gisgutan kaganina og itapad nimo sa basahon sa pinadayag, mura kag nagtan-aw sa duha ka sight sa rifle barrel. Imo nang itunong maigo gyud ang igunon ang ato nga kapanahonan. Ang liabi naa sa atong kamot karon, ang Biblia. Ang pagsabot kana gungpultahan igsuon. Ug wagi kay liabi, di na nimo maabli. Posible na nga imong dukdukon og maso, gamitan nimo og martilyo, mo gamit kag tigib, mo gamit kag gabas, mo gamit kag hatsa, pero doolon kas tao nga nagunit sa liabi, ingnong kapag sulti, ipadaplin lang ng nagkalisod man kag abli ini, ipadaplin na lang ablihan ko ni. Ngunang kahimtan sa ubang mga tao nga nagbasag Biblia. Maglibog na lang, magkalot-kalot, na hinumdo mo ni atong Etiopiahanong yunuko sa buhat utso. Sige siya basag Biblia samtang nagsakay siya sa karwahe, paingon siya sa Jerusalem. Nakitaan mas Ginoo nga nagbasa siya Biblia, pero gakalot-kalot siya sa ulo, kawa man siya kasabot. Nakitaas Ginoo. Ingon dahil Ginoo, Pilipi. Naitao dito, nagbasa Biblia, kasabot. Duula, saysay. Agi alsas manulunda si Pilipi. Si Pilip. Pag alsas manulunda, gipatapad siya sa karwahi. Unya, sa nagtapad na siya sa karwahi, ingon dayon siya, kay naminaw siya, nagbasa man ang Etiopianong yunuko nga tesorero ni Rayna Kandasi sa Ethiopia. Ingon dayon siya nga, Sir, nasabtan ni mo na imong gibasa. Nitong-an po din tao ng Etiopianong yunuko. Unsaon ako pagpakasabot, ugay mo saysay ini, saka noon nga ribi, saysay ko, mga higala. Ang Revelation Seminar, nahibaw nga, daghang mga taong nagbasag Biblia. Apan ang ubang tao nga nagbasag Biblia, mukalot-kalot nalas ilang ulo maingon, makalibog man eh. Apan niya karon ang Revelation Seminar mo ingon ninyo, niya hilyabi, atong ablihan ang inyong wa masabti. Mao nay tunong nato nining gabi una, unsa maning tagna ni Daniel nga lisod sabton. Ang basahon ni Daniel iyang gisuwat kaniadto o gihatag pod ni Juan ang kahulugan. Ang ilang basahon dili pa nga libro nga ingon ini gitsura. Karon ang ilang mga basahon sa una linukot nga mga papyrus scrolls. Ilan ang gisuwat-suwatan ingon ana tag-as. Sa Daniel 2 versikulo 1 ni ana ang saysay sa hari nga nagdamgo. Ikaduha ka tuig sa paghari ni Nabucodonosor, si Nabucodonosor nagdamgos mga damgo. Ang problema kay nahibaw siyang importante ang iyang gidamgo na unsa ba nga sa ang iyang espiritu na samok ug ang iyang pagkahikatulog mipahawa kaniya. Buti pasabot ana
nahasol siya unsay kahulugan sa iyang damgo, problema kay pagbangon niya, sumala sa istorya, nasamok ang iyang espiritu sa ato panahasol ang iyang tanlag, unya siyang pagkatulog, mipahawa kaniyang katuog. Pagbangon niya, kay nabothered siya unsang damguha, wa na. Ninglupad ang damgo, nawa. Hasol ang iyang kahiladman, apa nakalimta niya ang damgo nga gituuhan niyang hilabihan ka-importante. Kung ingon ana ang kalibog sa hari sa inyong paminaw sa may buhaton, kay hari man siya. Ang hari, daghang mga trabahanti. Apil sa iyang mga trabahanti ang mga taong manggialamon nga iyang ginakonsulta kung unsay kapalaran, kung sulungon nato ang Syria, kung sulungon nato ang media, unsa may mahitabo, kung unsa may atong estratehiya. Tanawa ko ninyong kabituunan, pabor ba sa ato ang dagan sa panahon? Iyang gihire kining manggialamon nga mga tao aron mugiya kaniya sa pagpadagan sa panggobyerno niya sa Babylonia. Gitawag niya, nahasol gud siya. Ingon siya, hala, tanang mga professor sa University of Babylon, tanan nga mga cabinet members, kanang mga manggialamon na akong advisors, pareha sila. Special cabinet meeting, press conference. Ingon si Nabucodonosor, na ako'y damgo gabi. Hasol gyud kayo kung tanlag. Nagtuog gyud ko nga importante kay itong damguha. Munang gipatawag tamo. Kay di magsilbig mawa lang to, importante gyud itong damguha, di magsilbig mawa lang to sa ako. Nahasol gud ko. Munang gipatawag tamo, kay aron tug-anan ko ninyo sa akong damgo, human tug-anan po ko ninyo sa kahulugan sa akong damgo. Ingon ang mga professor nga naminaw, Senyor Hari, kining magsabot kami mutug-an sa imos kahulugan sa imong damgo, pero saysay sami unsay imong gidamgo, kay di man mi katug-as kahulugan og di mi kabati unsay imong gidamgo. Ingon ang hari, mubitaw ng gipanawag tamo, kay nakalimo, nawa man sa akong alimpataka, nahibaw lang kong importante, pero nawa man, unyagin mo man na inyong trabaho, kadagko ninyong sweldo. Sarog di mo katugaan, nga mura man na inyong trabaho, ang pagsusi man sa mga tinagong butang. Itugaan na ninyo sa ako ang tinago, kay nakalimot ko. Ingon in taon sila, Senyor Hari, wa may makahimo ni ana, tanawa ha? O hari, mabuhi ka walay katapusan, isugid sa imong mga alagad ang imong damgo, o kami magsaysay sa iyang kahulugan, makatarunganon man ang ilang demand. Mangayo kag interpretasyon, isaysay sa ug unsa imong ipa-interpret. Ingon ang hari, unsa man dayon mong akong pagsweldo ninyo? Walay pulos? Gibuhi tamo, gibuhi na ako ang inyong pamilya. Karon nga gikinahanglan na nako ang inyong serbisyo, di na mo kasirbi nako. Unsa naman lang inyong pagtugaan sa mga butang tinago, di mo katugaan ako. Senyor Hari, isulti ka nako ang damgo, kining taw, pagkadungog nila ana, ingon sila Ginoo, di ni matabang. Senyor Hari, kanang imong gipangalan mo makaya. Ang tag-iya anang mga butang tinago, dili kami ang Dios ragyod. Amo na inyong kalaki. Karon nga gikinahanglan nako ang inyong serbisyo, di na mo kasirbi nako. Masuko hinuon ko ninyo. Nasuko na di ay. Masuko hinuon ko ninyo, nasuko na di ay. Hala, magpabuhat og balaod. Di gani ko ninyo katuganan sa akong damgo ugma. Pamatyon tamo hasta inyong pamilya, wa man day pulos, bayad-bayad lang ko ninyo. Gibandilyo. Ang tanang profesor patyonon. Unsa man ang mga iskalar, apil. Kaya apil man sila wise men, apil man sila manggialamon. So patyonon po. Sila Daniel, si Azariah, si Misael, o si sa ngalan sa isa? Hanat. Shadrach, Meshach, Abednego lagi. Sayon manggunato dumdumo ning Babylonian nga ngalan, kay sa Hebrewanon nga ngalan. Pagkadungog ni Daniel, ingon siya, Senyor Hari, isulti kanako ang damgo, ug ako, ingon sa hari ni,
Ang inyong buhaton, itug-an ninyo sa akong damgo, unya isa-isay po ninyong kahulugan. Di na na. Ingon na lang sila tinod, why bisan usa ka tawo sa ibabaw siyuta nga makapahayag ni ining butangas hari. So kung hari, naabot ang balita kang Daniel, muna nga, ningat to in tao ng upat ka mga batanon. Sila man po yung mga leading yun sa ilang klase. Ang usa, mo'y valedictorian, ang usa, second honorable mention, ang usa, first honorable, ranking yun sila. Mga vegetarian man, nabasa na ninyo sa Bible. Ang ilang gikaon, katong mga prutas ra o gulay. Bright sila kayo. Kaon man sila sa pagkaon sa utok sa mas mani. Pagkaon sa utok na mani. Anyway, ingon sila, Senyor Hari, na-apil man mi sa sugo nimo. Pailubi sa, tagay sa mig higayon, mag-ampo sa mirong gabi. Kay basig ang Ginoo nga naghatag sa imo anan damguha, iya ra pong itugaan sa amo. Gilugwayan sa hari ang panahon, anang gabi pagkatulog nila ni Daniel o sa iyang mga higala, ang gipakita sa Dios kang Nabucodonosor, gipakita sa niya kang Daniel. Mibangon si Daniel sa iyang pagkatulog, miluhod og miingon, nagpasalamat ko kanimo og nagdaig ko kanimo o Dios sa akong amahan, nga naghatag kanakos kaalam og sa kagahom. Pagkabuntag, report for duty siya. Gitawag niya si Aryok, ang kapitan sa mga sundalo, nga mo'y gisugo sa pagpunggot sa ulo sa mga manggialamong tao. Aryok, kapitan, dalha ko sa Senyor Hari. Pag abot dito, ingon na dahin si Daniel o gagiyang tulo kahigala, Senyor Hari, dunay Diyos sa langit. Dunay Diyos sa langit nga mopadayag sa mga tinago. Ug ang maong Diyos nagpahibalo kang hari Nabucodonosor sa mga butang manghitabo sa ulahing mga adlaw. Mudi ay nang nahasol ang iyang tanlag. Mudi ay nang bothered siya kay hilabihan day kay importante ang iya day damgo sumala pa ni Daniel ang kaugmaon sa Babylonia ug sa kalibutan. Ang mga butang manghitabo sa ulahing mga adlaw, niya sa kamot ni Daniel karon ang labi sa hubad sa damgo ni Nabucodonosor. Ingon dahil sa Senyor Hari, ikaw o hari nakakita og nakasudong sa usa ka dakong larawan. Kining larawan nga dako uyamot og kansang kasilaw, silaw gyud kaayo, mitindog sa imong atubangan ang dagway na ana makalilisang. Unya mahitungod ni ini nga larawan, ang iyang ulo bulawan nga lunsay, ang iyang dughan ug ang iyang bukton sa lapi silver, ang iyang tiyan ug ang iyang mga paa tumbaga. Sa ato pa bronze, gikan diri paingon diri, tumbaga bronze. Og nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay kamot nga milapdos sa larawan sa iyang mga tiil nga putaw ug yuta nga kulunon ug nakadugmok kanila. Paglitok gyud ni ana ni Daniel, pastilang hayagas naong sa hari. Nakita niya ang damgo, gisugilo niya. Nakita nimo ang usa ka dako kaayo nga hulagway, ug kining maong hulagway sa dakong larawan dunay upat ka klase sa mga metal. Ang ulo niya bulawan, ang iyang dughan ug ang iyang bukton nga duha silver, ang iyang hawak ug ang iyang tiyan tumbaga kung bronze, ang iyang paa ug ang iyang batiis puthaw ug ang iyahang tiil nagsagol ang yutang kulunon ug ang puthaw. Kini mao ang damgo ug ang kahulugan niini among isugilon sa atubangan sa hari. Muna na excited ng hari. Karon nakuha naman ang damgo, gitugaan na mas Ginoo. Unsa may kahulugan? Ingon niya, ikaw hari, mao ang hari sa kaharian, ikaw mao katong ulo nga bulawan. Sa ato pa, si Nabucodonosor ug ang iyang gingharian sa Babylonia mao'y simbolo sa ulo nga bulawan. Ang Babylonia higala sumala sa kasaysayan, mihari sa kalibutan sugod sa tuig 65
hangtod sa 539 before Christ. Wa siya mag-usak kagatos katuig. Gisulong niya ang iyang mga gingharian sa palibot, napildi niya kini, apil ang Israel ug ang kapital ni ining Jerusalem, iyang gigunob ang templo ni Solomon o gihakot niya ang mga bulawan nga hilabihan kadaghan sa Solomon's Temple ug iyang gipundok dito sa Babylonia. Muna nga ang imperyo sa Babylonia mo'y nakatigom sa mga bulawan sa tanang gingharian lakip sa Israel nga iyang gipang pildi, gipang conquer, ug siya mo'y nahimong dako kaayo nga hariapan ang tagna nagsulti mga higala nga dili mulungtad ang Babylonia tuod sa iyang dulan sa uskagatos katuig nga paghari. Dako kaayo ang iyang nahimo kay moderno. Abi ninyo ang Babylonia moderno kayo, naana siya desierto pero green kayo ang sulod sa gingharian. Ngano man kay duna siya irrigation, kay ang suba sa Euphrates, dakong suba, gipasubay man ni Nabucodonosor sa tunga-tunga gyud sa gingharian. Kung itandi nimo ang Babylonia sa iyang gidak-on, dako panis Roma, kay ang Babylonia mga 10 miles man ang iyahang paril sa syudad. Ang Roma, 6 miles raman ang iyang paril sa syudad. Ang Athens, kapital sa Gresya, 4 miles raman ang iyang paril sa syudad. Muna, may paril man guni sila sa una, dili man sila magsilbi o maghari nga way paril. Kaya ang paril may ilang proteksyon gikas mga kalaban. Kini nga Babylonia, gitukuran po ni Nabucodonosor sa iyang templo para sa Dios sa mga Babylonian nga si Marduk. Nga ang gitas-on ini 300 piece. Og ang gawas ni ini ilaning gitaptapan og bulawan. Munang attractive kaayo ang ancient Babylon. Gani nasayra nato higala sumala sa saysay sa atong world history nga ang Babylonia diha sa iya ang Hanging Gardens nga usa sa one of the 7 wonders of the ancient world. Naamo na sa atong world history. Ang Hanging Gardens of Babylon, giunsa man na nga wa pa man ni atoy mga hose, wa pa man ni atoy mga makinarya nga mohakot og tubig sa ibabaw, nganong naka-hanging garden man kay moderno na ni atong panahon na. Ang temple ni Marduk nga gitukod ni Nabucodonosor 18 ka tonelada nga bulawan. Tonelada man na 7,727 ka kilo nga bulawan. Grabe naman na ron oy. Asa man kag nasod karon nga ingon ana ang bulawan imo makit-an. Ang Babylonia dunay supply sa pagkaon sa sulod sa iyang paril nga bisan pag 20 katuig nga di sila kagawas sa ilang paril, di sila mahutdan og supply. Muna nga kini si Saddam Hussein katong namatay nga pangulo sa Iraq, kay siya man gyud po'y nakapuli sa teritoryo, kay kanang Iraq mo man ang site sa Babylonia kaniadto. Ang Baghdad mao ginay capital sa Babylonia sa karaan. At least mga 50 kilometers away. Desierto na. Girestore na ni Saddam Hussein ang ancient ruins, ang mga karaan nga mga nangalumpag na nga gingharian ni Nabucodonosor, gipangkalot na ni Saddam Hussein kay iyang pabangunon, kay gusto niya nga ang mga dakong plano ni Nabucodonosor kaniadto usbo niya karon. Siya'y muhiusa sa mga gingharian sa iyang palibot. Muto'y hinungdan nga nung ilang gisulong ang Kuwait. Kay mailog nilang Kuwait, dako na ang teritorios Iraq. Unyag mailog na nilang Kuwait, dako ng teritorios Iraq. Mailog na pud nila ang Iran, mailog na pud nila ang Yemen, ug mahurot nila kay mo na ang kalaki kay baling Nabucodonosor mo'y gisundog ni Saddam. Muna ang si Saddam nagtigom pud og nuclear weapons matud pas Amerikano kay gusto man niyang sundugon si Nabucodonosor. Tanawa na niyang giingon sa CNN war correspondent si Peter Arnett pag-adto niya dito sa Iraq panahon sa gubat. Ang mga nangakuha ni Nabucodonosor dunay dakong epekto sa huna-huna ni Saddam, kay ang huna-huna niya lupigo niya ang Israel, unyag malupig na niya ang Israel, masyanay mahimong tag-iya sa tibuok ng Middle East.
muna nga nahimong dako ang gubat. Kay gani sa nakalutan nila higala, nakalutan nila ang lugar sa dapit nga gihimuan ni Saddam Hussein sa iyang gingharian. Nakita nila ang usa ka picture human sa gubat na. Sa human sa gubat na, nakita nila ang picture ni Saddam nga iyang gistandi ang iyang kaugalingon sa kang Nabucodonosor. Naana dito sa wall, human sa gubat, nakita nila na. Sa ato pa, ang idol gyud ni Saddam, si Nabucodonosor gyud. Og ang iyang tumong nga ang wa matiwas nga buhat ni Nabucodonosor. Paghiusa sa tibuok Middle East, ilaw mo sa usara ka hari, tiwason niya. Munang iyang gianam og sulong ang iyang kalaban apan napildi ra man pud siya unya napuo sa Amerika ang iyang gingharian. Kung inyong tan-awon ang iyang gisugdag restore, kini mao man ni ang ruins. Gisugda niya na og pabangon dito na sa mga 50 miles away from Baghdad sa desierto. Iyang gipatukod pag-usab ang mga paril. Mauna ang gihimo ni Saddam sa ruins sa gingharian sa Babylonia panahon ni Nabucodonosor. Apan si Jeremias nagsulti, ang manalagna sa karaang tugon nag-ingon, ang Babylonia mahimong mga tinapok nga ginuba, usa ka puloy-anan sa mga iro nga halas, usa ka makapatingala ug usa ka sinitsitan nga uban ang pagbiay-biay nga walay usa ka pumuluyo. Ug muduaw mo karon sa ancient ruins sa Babylonia, hayan ang mutagbo ninyo ang mga fox nga wild nga kuyaw sad og rabies. Mahadlok gani ang mga Bedouins, kana bang mga nomads nga nagbantay sa ilang mga kamilyo, mahadlok gani sila muhigda sa ruins sa Babylonia kay basig paakon sila sa mga wild dogs. Literal yun nga natuman ang giingon ni Jeremias, wa nay tao nga nagbutag payag or puloy-anan sa ancient sites sa Babylonia. Sa pagkakaroon, layo ra kay Baghdad, 50 miles away pa. Kaya ang ancient site sumala sa tagna, dili nakapuy ag tao. Higala, muduha-duha pa kas Biblia. Ang tanang gilitok sa Biblia, literal nga nangatuman. Ingon din ug magaingon ka, sa ingon ini ang Babylonia mahiunlod ug di na mulutaw pag-usab tungod sa kadautan nga pagadad-on kaniya. Gipaningkamutan ni Saddam nga mabanhaw ang karaang Babylonia. Nabanhaw ba? Wa gyud matuman ang handom ni Saddam. Nganuman, kinsa bagod si Saddam nga makapugong sa katumanan sa tagna na sa Biblia nga ang Ginoo may nagpaluyo ni anang mga tagna. Apan ingon si Daniel sa kang hari Nabucodonosor, Senior Hari, kanang imong pagkagingharian nga bulawan dili na mulungtad. Mapulihan rapod ka o gingharian nga ubos-ubos nimo ug ubos-ubos nimo balyo. Kay ang dughan sa maong larawan og mabukto niini sa lapi sa ato pa mas mahal ang bulawan, nag-anam kakubos ang bili. Silver na may nisunod. Sa ato pa ang Babylonia mas gamhanan ang Medo-Persia, kumana ang sunod nga gingharian, simbolos duha ka bukton. Ang Media ug ang Persia naghiusa. Si Darius ug si Cyrus naghiusa. Gisulong ni Cyrus ang Babylonia. Sunod kanimo matod pa ni Daniel, mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Higala, grabe gyud ang pagka literal sa nahitabo. Kay ang mipuli kaniya ang gingharian sa Media o sa Persia, which was not as great as Babylonia. Sumala sa basahon sa Daniel mismo, ni anang gabi ang apo ni Nabucodonosor nga si Belshazzar. Nagpista sila, ginamit ang balaan nga mga hiraminta, samas mga baso o mga tasang bulawan nga kinuha ni Nabucodonosor gikan sa templo sa Jerusalem. Wa na sila mahadlok og gaba. Balaan tos mga Israelhanon, apan sa gisulong na gigamit nila sa ilang kumbiti bahakhak sa kumbira, sa hubog-hubog. Apan ni anang gabi sa kumbiti bahakhak sa hubog-hubog, sa ilang sayaw-sayaw dihay usa ka kamot
nga sidla kaayo nga misuwat og dagkong litra sa bungbong sa Babylonia. Sumalas Biblia, pagkakita ni Hari Belshazzar, nangurog ang iyang lawas, nagsingki ang iyang tuhod sa kahadlok. Kay ang pinulungan nga gisuwat dito, wa siya kasabot. Kay nakakita sila sa kamot nga nagsilaw, nagsidlak nga kamot og misuwat sa pulong mini, duha ka mini, Tekel Peres. Sa ubang bersyon, Tekel o Parsin. Og ang pulong mini, naglibog man siya kung sa'y kahulugan, nangurog man siya, iyang gipatawag, ingon ang iyang inahan, dunay sulugoon ang imong apuhan, na si Nabucodonosor. Dakon tao na si Daniel, dili na uli tao, tiguang na siya ni aning panahon na. Miingon ang iyang inahan, dunay sulugoon or diplomat ang imong amahan kaniadto nga nakatugan sa iyang damgo dugay ng panahon. Pwede nato tutawagon, gipatawag ni Daniel ang naghubad sa damgo ni Nabucodonosor, karon mo'y gipahubad ni Belshazzar sa kahulugan sa nakit-an niyang pinulungan sa bungbong sa iyang palasyos Babylonia. Og ingon si Daniel, Senyor Hari, ang kahulugan sa pulong mini, ang Diyos nag-ihap na lang sa mga adlaw sa imong gingharian o kini pagatapuso na. Ang tikil, ikaw gitimbang og nakit-an nga kuwang na ang imong timbang. Samot kurog ang tuhod ni Belshazzar, ha? Ang akong gingharian di na madugay, ha? Ako gitimbang na, sa ato pa, mura na siya baboy nga ihawunon, kay gitimbang naman. Ha? Og Peres, ang imong gingharian, mabahin kini, og igahatag sa mga Midians og sa mga Persians. Higala, sumala sa kasaysayan, gitagna pa ni Daniel sa iyang panahon, apa ni anang gabiuna si Cyrus misulong sa Babylonia. Unsa may gihimo ni Cyrus? Ang gihimo ni Cyrus kay di man niya masulod ang dako ug baga kayong paril sa Babylonia, iyang gipahubsan ang suba nga diri padung sa tunga. Gipahubsan niya ang maong suba. Unya gidivert ni ang tubig, pagkahuba sa maong suba, sa gidivert ni ang tubig, ang suba mo'y ilang gisud nga wa nay tubig paingon sa sulod, samtang naghubog-hubog ang mga Babylonians. Ni anang gabiuna namatay si Belshazzar og ang mga Midians o Persian misud sa suba, nakongkir nilang Babylonia. Ang gingharian nga bulawan nalumpag. Ang mihari karon si Cyrus na. God ang nakanindot pag iniinigala, kay kini si Cyrus wa ni kalibutan. Gitagna na di ay siya daan 150 anyos sa wa pa siya matao. Gitagna na siya ni Jeremias nga siya ang muhatag og kagawasan sa mga Israelhanon. Na may tagna si Jeremias. Si Jeremias mas tiguang pa kan Daniel, tanawaran ninyo ni tagna. Isaias 45 versikulo 1. Mao kini ang giingon ni Jehova sa iyang dinihog nga si Cyrus. Kansang tuong kamot gikuptan ko aron sa pagsakop sa mga nasod sa iyang atubangan. Abi ninyo, pagkabati gyud ni Cyrus, pagsulti gyud ni Daniel, abi ninyo, nimo Senyor Hari, ikaw baya gitagna kanang daan ni manalag na Isaias nga ang imong kamot gamiton aron paghatag og kagawasan sa mga Israelhanon. Munang ang unang sugo sa pagpasiguli sa mga Israelhanon balik sa Jerusalem. Si Cyrus ang nagsugo ni ana, although natuman na much later sa kang Xerxes na nga time na pagani nasunod niya apan ang original nga sugo nga ipasiguli ang Jerusalem, balik ang Israel, balik sa Jerusalem. Si Cyrus ang naghatag kanilang freedom, ang pagpatukod pag-usab. Muna yung diri nga natuman yun litra por litra. Ingon pa ni Isaias, og paluagan ko ang mga hawak sa mga hari aron sa pag-ablis maganghaan sa iyang atubangan, og ang maganghaan dili na
takpan. Ang buti pasabot ana, ikaw Senyor Hari ang muhatag og kagawasan sa binihag og binilanggo nga Israel. Inigabli ko pinaagi kanimo, mubalik kanila ang kagawasan. Litra por litra natuman ang mao nga tagna. Abi ninyo mga higala, dili kay ang Biblia ray nagsulti ni ana. Ang mga archaeologist nakakalot sa karaan yun nga site sa Babylonia o sa Media Persia. Nakakalot silang mga bika, bitaw ka ng mga bika nga parehagod anang kulon na to. Unya ka ng cylinder ni Cyrus. Cylinder gani murag dako kay nga bika nga ang iyang gipanuwat diha ang kasaysayan sa iyang gingharian. Mo man na sila di wa man sila computer gud sa una. Ang ilang ipanuwatan karon mga bika. Ang uban na nakaplagan ug nakaplagan nilang ni Cyrus cylinder nga ang sugilon sa basahon sa Daniel tukma gid sa pagsaysay ni Cyrus sa iyang pagsulong sa niya ug ang iyang paghatag og kagawasan sa Israel. Muna makaigala mga inggiw nako ninyo nga dili kaduha-duhaan ang Bible. Unsay gisulti sa Biblia matuman. Tanawa pa niya. Ingon po si Daniel, Senyor Hari, bisan pag mapulihan ka, kanang makapuli nimo nga silver kay duha ka buok bukton, Media o Persia, di po na bulungtad. Muabot sa dang panahon nga mapildi na po na sila, ang mupildi nila ang simbolo sa gingharian sa tiyan o sa batang, ang tumbaga. Higala sa atong nasayran, ang Grisya, migunob sa gingharian sa mga Media Persians ni atong 331. Ang batanong hari sa Grisya, anak sa hari sa Macedonia nga si Philip of Macedon. Nagkungkir si Philip of Macedon sa mga nasod sa iyang palibot. Ang iyang anak nga si Alexander, iyan ang gigamit ingon nga pangulos iyang kasunduluhan, gihimo na niyang general, 15 pay edad. Human sa tulo ka tuig nga kuyog ni Alexander sa iyang amahan, misinggit si Alexander sa iyang amahan, pa, unsa pa may akong kungkiron kung hutdo na nimo. Ingon ang iyang amahan, anak, dako pa kayong kalibutan nga akong ibilin kanimo sa pagkungkir. 18 ang edad, namatay ang iyang amahan, nagpadayon siya sa conquest. O sa musunod nga 15 katuig sa iyang paghari, si Alexander, misakop kutob sa mga nasod, lakip ang India, apil ka na sa iyang nasakop. Grabe ang gingharian nga iyang nakungkir sa iyang 15 anyos. Kay ni anang gidugayuna, daghan ang mga nasod nga iyang nakungkirapan. Sayo nga namatay sa Alexander, 33 pa iyang edad. Kay kada daog sa gubat, inom, selebrasyon, bunog iyang atay. Liber cirrhosis iyang napatyan, sumala sa mga historical accounts. Apan mihari ang Grisya sa dugay-dugay nga katuigan. Kay human sa pagkamatay ni Alexander, doon na pa man siya mga general nga mipuli niya. Munang ang batang nga bronze gikan sa tuig 331 hangtod sa tuig 168 napildi na sad ni. Ngano man kay ingon pa ni Daniel, ang mabangis nga laking kanding maong hari sa Grisya, ang dakong sungay nga nastaliwala sa duha ka mga mata, mao ang nahaunang hari, mao na si Alexander. Ato ning hisgutan unya, si Alexander namatay siya, og sa pagkamatay niya napildi na sab ang Grisya human sa pipila ka tuig. Ingon si Daniel sa iyang hari nga naminaw, kay igir naman gyud kay Nabucodonosor, unsa pay sumpay ni ini, naa pa may paa nga puthaw og bitiis nga puthaw. Ingon si Daniel, Senyor Hari, sunod kanimo, motindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo, may laing ikatulong gingharian nga tumbaga nga magabuot sa tibok nga yuta, ang bronze kana. Apan og imog yung tanawon ang history pod mga higala. Grabe man gyud ka accurate sa Bible. Kay ang historical accounts mao nga it was during the time of the reign of Alexander, sa panahon sa paghari ni Alexander, nga ang gigamit sa mga sundalo sa ilang gubat
pulos-pulos gyud sa bronze. Ang ilang helmet bronze, ang ilang shield bronze, ang ilang espada ug ang iyahang pulan ini bronze. Ang ilang mga panalipod sa mga paril, mga bronze, grabe yun, Bronze Empire yun. So ang Babylonia, Golden Empire, kaya ang mga bulawan sa Jerusalem, gigamit manila. Ang Media Persia, Silver Empire, o ang Grisya, Bronze Empire. Apan og matan-aw nimo, taas-taas maning paa og bitiis. Sa ato pa sa upat kaginghariang nagsunod-sunod gikan sa panahon ni Nabucodonosor hangtod diri, kini mo'y kinadugayan og hari unsa man ni. Ingon pa ni Nabucodonosor, ayon pa Daniel, Senyor Hari, mosunod sa tumbaga nga gingharian, ang gingharian sa puthaw. Unsa man ang gingharian sa puthaw? Ang Roma. Si Julius Caesar og ang tanang mga Cesar. Siya'y kinudugayan nga mihari sa kalibutan gikan sa 168 BC hangtod sa 476 AD kapin sa 500 katuig. Ingon ana kadugay. Ug nakakita mo higala anang mga salida sama sa salida nga Spartacus. Kanang Spartacus ang katapus kaagi na sa mga Greece katong Legion of 300. Ang mga Spartans kato under kang Spartacus nga katapusang mga sundalo sa Roma sa Grisya nga nangapildi og nalgunob na gyud ang Grisya na ilalom na himong slave sa mga Romanhon ang mga Grisyans. Ingon pa ni Daniel sa hari, ang ikaupat kagingharian malig-on sa mas puthaw. Nganong ginganlan man ang Roma og Iron Kingdom? Kaya ang kinaiya sa Roma, ug musulong silag dapit, pulpugo nila tanan ang existing nga mga dagko nga simbolo sa pormer nga gingharian. Mura ba sila gadag pison? Ang ilang makungkir, ilang patagon, ilang wadon ang tanang simbolo sa karaan kay ilang baguhon. Munang gingalan silag gingharian sa puthaw. Ug tinuod manginsad ang nangadiskubrihan sa mga archaeologist, ang mga galamiton sa mga Romanhon, puthaw. Helmet, espada, shield, pulos-pulos, puthaw. Tanawa ra ning sinulat sa historian nga si Edward Gibbon. The images of gold, silver, or brass, ang makita nimong bulawan sa lapi og mga bronze nga nagrepresentar sa milabay nga mga hari. Kini sila malampuson yun nga napulihan sa gingharian sa puthaw sa Roma. Iron Monarchy of Rome. Grabe no? Ang Biblia nagsulti, ang kasaysayan nagkonfirmar. Muduha-duha pa kas Bible. Higala ang taong nasayod sa kasaysayan og dili mo tuog Biblia. Og makahibalo og unsay nasuwat sa Daniel 2. Atheist na gina siya kayo. Kaya ang natural nga tao kung mahibaw siya kung unsay nahitabo sa kasaysayan, unya masayra niya kung unsay gisaysay sa Daniel 2, muingon gyud pagsulti, grabe man diin ni Biblia. Di man gid eta kagaduha-duha, litra por litra man nga natuman ang gitagna ni Daniel. Ang Roma mihari ni anang kadugayuna. Og hinumdumi sa panahon sa paghari sa Roma, natawo ang atong Ginoo. Kay diha man sa turn sa BC ug sa AD, Roma pa man ang gingharian. Muna nga nahibaw tahigala nga ang paglayas ni Joseph ug ni Mary da ang bata nga si Jesus tungod kadto sa sugo sa Hudiyo nga hari ilalom sa gobyerno sa Roma nga si Herodes, nga ipapatay niya ang gagmayng kabataang lalaki kay di siya gustong naapay laing hari ang mga Hudiyo. Giduaw in taon sa manulunda si Jose, giingnan si Batsa paingos Ehipto. Ang batang Hesus natao sa panahon sa paghari sa Roma. Ang maghuhukom nga mihatag sa sentensya kay nada sa mga taong misinggit, ilansang siya si Poncio Pilato nga usa ka Romanhon nga gobernador. Ang Roma
mao ang mihari ug milukop ang iyang gingharian ni anang panahona sa Europa, sa Asia ug sa Afrika. Ingon ni ana ang gingharian sa Roma. Africa, North Africa, Asia ug Europe. Mao na ang gingharian. Apan higala nakita na nato karon ang hulagway sa damgo ni Nabucodonosor nga gipakita pud sa Dios kang Daniel. Ang bulawan nga ulo mao ang Babylonia, ang Media Persia mao ang dughan ug bukton nga salapi, ang Gresya mao ang tiyan ug batang nga bronze ug ang tiil ug puthaw, paa ug bitiis nga puthaw mao ang Roma, apan ang tumoy-tumoy niini mao ang tiil nga nagsagol ang yutang kulunon ug ang puthaw. Ang pangutana, masagol ba nimo ang yutang kulunon ug ang puthaw? Kung imo na siyang butangag, masahon nimo na sa simento, pagkahuman ana mutapot gyud kaha. Posibleng mabasa na nimo apan dili gina sila magkatapot. Ngano man? Kay sa Daniel 2:41 nag-ingon si Daniel sa kang hari Nabucodonosor, Senyor Hari, sanglit ang imong nakita ang tiil nga mga tudlo sa tiil nga may bahin nga yutang kulunon sa magkukulon ug may bahin nga puthaw, kini mahimo nga gingharian nga binahin-bahin sa ato pa dili na gini parehas uban nga milabay nga usara gyud Babylonia, Media Persia, Gresya, Roma. Kanang bitiis kanang tiil magtapot-tapot na kaya nagkadugulay man pero dili na gyud magkausa, magkabahin-bahin. Higala, sukad sa pagkagunob sa Roma hangtod karon, wa nagyoy usa ka gingharian sa kalibutan nga mihari ibabaw sa ubang mga nasod. Wa na. Tingali mo ingon sa manday ng Amerika, pastor. Wa man. Si hari sa Amerika wala. Sila lay labing dato, labing daghag armas. Pero sila ni hari sa kalibutan nila. Wala nga naman, gitag na naman sa Biblia. Pila ka mga hari ang nangitag paagi nga ilang i-unify, ilang ihusahon pag-usab ang Europe ug ang kalibutan. Pagkadaghan na nila, waman, tanawara. Nagkabahin-bahin ang Europa sa upat ka mga dagkong tribo, ang Anglo-Saxons, ang Franks, ang Alemanay, ang Lombards, ang Ostrogoths, ang Hirulay, Burgundians, Suebay, Visigoths ug Vandals. Kaning mga ginghariana pagkahuman gyud sa Roma munay mihari, apan dili na united ang Western Roman Empire. Di na united. Anglo-Saxons muna equivalent sa England karon, Great Britain. France muna equivalent sa Francia karon. Ang Alemanay muna equivalent sa Germany karon. Ang Lombards muna equivalent sa Italy karon, ug ang uban pa Spain ug ang Portugal sa Suevay ug sa Visigoths, etc. Higala nagkabahin-bahin ang kalibutan, natuman ang gisgultan sa Biblia. Ingon pa si Daniel padayon sa iyang paghubad sa damgo, og sanglit imo mang nakita ang puthaw gisaktan sa yanang sa yutang kulunon, sila musagol sa ilang kaugaligon uban sa kaliwatan sa katawhan, apan sila dili magkatapot sa usa-usa samas puthaw nga dili musagol sa yutang kulunon. Og muadto mo karon sa Europe ug naamoy kahigayonan nga makaduaw. Dito dapit sa Copenhagen sa Denmark, naaning karaan kaayong kastilyo, gingharian sa mga hari kaniadto. Usa ni sa mga tourist attraction nga inyong masudlan dito. Inigsud ninyo ni ining lugar, makita ninyo ang Frederiksborg Castle sa Denmark. Pagsud gininyo sa pultahan, ang inyong makita ang drawing sa family tree sa mga hari sa Europe. Nga nangitag paagi nga mahiusa pag-usab ang Europa pinaagis pagmininyoay sa ilang mga prinsipe o sa ilang mga prinsesa. Isig pangita silag paagi, hala, ipakasal na lang nako ning akong anak diha nimo sa imong anak pod aron nga magkahiusa ta. Unya kanang iyang manghod ipakasal pod na nato didto aron nga maapil po to. Sa intermarriage gusto nilang ma-unify pag-usab ang tibuok Europa aron nga samas na andan tibuok Europa usa lang gihapon. Higalaw gyud na mahitabo nga natuman. Daghang nagmininyoay apan kada usa nila nagpinatyanay hinuon. Ngano man ang tagna sa Biblia,
nagsagol ang yutang kulunon o ang puthaw apan di gyud magkatapot litra por litra. Usa sa nag-attempt ni ini, walay lain kundili ang putot nga tao, apan military genius, ang pangulo sa kasundaluhan sa Pransya, si Napoleon Bonaparte. Unsa iyang gihimo? Iyang gibuwagan ang iyahang asawang si Josephine, aron iyahang asawon ang prinsesa sa Austria nga si Louis. Nagpakasal sila aron nga mausa pag-usab ang Europe. Hapit siya mulampos, oy, hapit. Kay nakungkir naman niya ang iyang palibot nga mga nasod. Ang Germany hapit naman niya mapildi. Apan pagsulong niya sa Inglaterra, gitagbo siya ni General Wellington dito sa gubat sa Waterloo, ang tulay nga mutabok ang Pransya sa Inglaterra. O dito sa gubat sa Waterloo, napildi in town si Napoleon. Pagkapildi ni Napoleon, ingong pa ni Daniel, og sanglit imo mang nakita ang puthaw nga dili mo sagol sa yutang kulunon. Pagkapildi gyud ni Napoleon higala, misinggit siya. Ingong pa niya, Ginoo, di gikanako matabang di ay. Naibaw man siya gisulti ni Daniel sa Daniel 2 nga ang yutang kulunon o ang puthaw pwede nimong misklahon pero di gyud magkatapot. God, you are too much for me. Muna'y singgit ni Napoleon. Pagkapildi niya sa diyang gi-exile siya sa isla sa Alba. Grabe gala. Kini nga hari, si Charles V sa Pransya, perti niya paningkamot nga mahiusa pag-usab ang tibok Europa. Wa siya mo succeed. Si Charlemagne, another hari sa Germany, wa gyud siya mo lampos. Gipaningkamutan niya nga mahiusa pagtibuok ang Europa. Si Napoleon mao gihapon, hapit pero wa gyud mo lampos. Kutublas hapit. Sumala sa istorya, pagday niyang kamatay, ingon si Napoleon, do naray usa ka Europa, do naray usa ka kwarta, do naray usa ka pinulungan, do naray usa ka gobyerno sa tibok Europa. Nilampos bas putot nga Napoleon, kay si Napoleon bayagala, gamay ni nga tao, putot. 5 buwan ray height ini. Mura-mura rin si Rizal. Si Rizal putot ang putot. Pero wag yun mo lampos ang general. Wa siya mo lampos. Human sa iyang pagkapildi sa gubat sa Waterloo, misinggit siya, God Almighty is too much for me. Ginoo nga makagagahom, Diyos nga makagagahom, di ta ka makaya. Muna'y buti pasabot niya, di ta ka makaya. Ihingon si Daniel, sila mosagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katauhan, apan sila dili gyud magkatapot sa usag-usa. Higala, mao na gisulti sa mga historian. Kinsa may makabagbang sa pulong sa Dios, wa gyud makausab sa pulong sa Dios. Gikan sa tuig 476 hangtod karon, kana nga tuig munay ginganlan sa kasaysayan og the fall of the Roman Empire, ang pagkagunob sa Imperius Roma. Sukad ni anang tuig hangtod karon, wala nay usa ka nasod nga mihari sa kalibutan sama sa upat nga milabay: Roma, Gresya, Media Persia, Babylonia. Wa na gyud natuman ang gisgutan sa Biblia. Bisan pag-ipunon silang tanan ug usa ka panahon, di sila molampos. Kining tawhana hapit pod. Hapit pod. Si Hitler naghimog usa ka moto, matod pa niya, usa ra ka mga tao, usa ra ka tao, usa ra ka imperyo, usa ra ka pangulo. Gitap niya ang Axis forces. Ibaw mo sa panahon sa World War II. Allied versus Axis. Ang Axis, Germany, Italy, Japan, dagko nga mga nasod. Ang Allied, Amerika, Great Britain, na Australia, at pilintawon ang Pilipinas sa Allied. Gubat sila. Hapit nila mapildi. Apan, muna'y giingon nga, bisan pag pila kasakong hapit,
wa gyud niya mahiusa ang kalibutan. Sayo nang kanang iyang moto. Usa ka katawhan, usa ka imperyo, usa ka pangulo, si Adolf Hitler. Gipamatay niya ang mga Hudyo. 1 milyon ka mga tao. Pahiluan niya sa sud sa usa ka dako kaing gambalay. Humaghilo, gipahakot niyang minatay. Bulldozer ang naghimog. Lubnganan, munay ginganlan nato sa kasaysayan og Holocaust. Kay matud pa niya, kinig yung mga Hudyo, muhari-hari ginis kalibutan, one-on tani. Panghurot niyang Hudyo, wa man mahurot. Karon ang mga leading scientists sa kalibutan, mga Hudyo gyapon. Mao ni ang iyang gihimo panahon sa gubat. Abi niyag mahurot na gid ang mga kalaban. Usa ka kalibutan, usa ka gingharian, usa ka pangulo. Apan ang tagna sa Biblia, sumala ka Daniel, dili nimo mabangbang. Magsagol sila sa kaliwatang tawhanon, apan di gyud sila magkatapot. Og ang napulo ka buksungay nga imo nakita, kini sila mao ang napulo ka mga hari nga wa pa magkadawat sa ilang harianong kagahom sa pinadayag na sadna. Ato ng daganan pila ka gabi gikan karon balikan tana. Apan sumpay tagna sa atong nakita sa Daniel. Apan ilang pagadawaton ang pagbulutan ingon sa mga hari sulod sa uskatakna kauban sa mapintas nga mananap. Kanang mapintas nga mananap lain na pud nga subject kay sumpay man ini atong gipakita karon nga hulagway. Ang relihiyoso naman ning gahom kini sila usarag hunahuna og ngadtos mapintas nga mananap. Itugyan ilang kagahom og pagbulutan. Ang pangutana, mohari ba ang mapintas nga mananap sa tibuok kalibutan? Higala sa pagkakaron makakita kag ingon ini nga bandira. Umato kang Europe. Mao ni ang bandira karon sa ginganlan nato European Union, EU. One people, many voices. Ang European Union di na kuno sila maggubat, di na ta pinatyanay, magsabot na lang ta atong usahon ng atong kwarta munang ginganlag euro. Nga dako kayog value. Kaya ang dollar karon 43.13, apan ang euro 59. Ngun ana kadako. Nangita sila paagi og moadto kag Europe og European passport holder ka. German, British, French, Austrian, Italy, unsa pa diha nga mga nasod, Denmark, ug mugamit ka sa imong passport nga European bisag asa sa Europe makasud ka nga way visa. Puparihar po sa ato diri sa ASEAN. Kay kitang Pilipinas makasud man ta sa bisan unsang nasod sa ASEAN nga way visa, passport ra. Makaadto kag Bangkok, makaadto kag Singapore, kaadto kag Indonesia, kaadto kag Malaysia, kaadto kag Vietnam nga way visa. Ngano man naaman poy Association of Southeast Asian Nations. Sama nga dunay European Union. Sama nga dunay Organization of African Unity. Sama nga dunay United States of America. Sama nga kanhi dunay Union of Soviet Socialist Republic. Ang mga regional kana nga pagpaningkamot sa mga nasod nga magkatapot-tapot, magkausa sila, apan wa nagyuusa nila nga makabangbang sa gisultis Biblia nga magsagol-sagol lamang ang mga tao, di nagyud mahiusa pa. Biblia ang nagsulti, dili nimo kaduha-duhaan. Sila magpakigubat batok sa kordero, apan pagadag-on sila sa kordero. Kanang katapusang puwersa sa mananap nga mapintas, nga makigubat unya sa kordero. Mananap nga mapintas versus kordero, sakop sa mananap nga mapintas, sakop sa sumusunod sa kordero, eventually mudaog ang kordero. Higala, sa pinadayag 17, ang kaagis Biblia mo balik yapos bida ang nating karniro ang kordero. Kay kini siya mauman ang Ginuos ka Ginuoan og hari sa kaharian. Sila nga uban kaniya mao'y mga tinawag og mga pinili og mga kasaligan. Ang paglahom nato karon mao ang pag-abot ni atong bato. Kay ingon pa ni Daniel, Senior Hari sa panahon nga ang gingharian sa kalibutan nagkabahin-bahin. Bisan pa og sila naningkamot nga magkayusa ni anang panahon na mubutho ang dakong bato nga mulabay nga way kamot, iniglabay ni ana, malapdusan niya ang mao nga hulagway og ang maong hulagway. Tan-awa na ninyo higala.
unsay nahitabo nining batuha. Kining bato nga mulapdos sa tiil sa hulagway, walay lain kundili ang gingarian ni Kristo. Dili ba naam nas atong pangadjion? Our Father who art in heaven. Unsay sunod? Hallowed be thy name. Unsay sunod? Thy kingdom come. Di ba ato naman ang gipanganji sa dugay ng panahon? Thy kingdom come. Muabot ang imong gingharian. Mao ni ang bato nga mulapdos sa tiil sa maong dakong larawan sa ato pa ang mupuhag sa tanang ginghariang tawhanon. Ang mupuli ang thy kingdom come, ang gingharian sa Dios. Pinadayag 11:15 og sa langit na makusog nga tingog nga nagingon ang gingharian sa kalibutan na himong gingharian sa atong Ginoo. Ang mipuli sa lain-lain nga mga metal ug yutang kulunon ang bato nga milapdos sa dagway sa maong larawan. Og sa langit diay mga makusog nga tingog nga nagingon ang gingharian sa kalibutan na himong gingharian sa atong Ginoo siyang Dios ug siya maghari hangtod sa katapusan. Higala ang bato maunalay atong gihuat. Kay ni amanta nagpuyo sa tiil sa larawan. Ni amanta nagpuyo sa disunited nations. Disunited ba yun ang nations? Bisag unsaon nilang United Nations Organization. Ang tinuod yun nilang kahintang Disunited Nations Disorganization. Maong ginay tinuod niyang kahintang. Biblia ang nagsulti ug dili ta kaduha-duha. Karon higala ug moduha-duha pa ka sa Biblia, duaw lang sa Daniel, duaw lang sa Pinadayag. Makakita ka litra por litra. Ultimo ang hari nga si Cyrus gitagna 150 years before siya natao. Moduha-duha pa ka sa Biblia. Karon gabi na ako mosultihan. O sana lang kahitabo atong gihuwat. O sa atong kaadlawan na mahitabo. Ang pagbalik sa atong Ginoo, simbolo sa bato nga mulapdos sa larawan aron mupuhag sa tanang tawhanon kalibutanong gingharian. Gusto ko mahimong lumulupyo sa maong gingharian nga ang akong giilang nga hari ang Dios sa mga Dios, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, si Ginoong Hesus. Nagtuo kung maupod na ang inyong gibati karong gabi una. Kung muna inyong gibati, mutanaw kuno ko sa inyong kamot, gusto mo mahimong tipik sa gingharian sa Dios, nga mupuli sa tanang gingharian, yutanon.